yours will be kakrot. Ito na po ating buwelta niyan! The 3-time KBP Golden Dove Awardee. O, iswa gamay art para makita ang tulo ka, kuan. Dulo ka. The 3-time KBP Golden Dove Awardee. O, takiling ipakita rin ang tulo ka dove niya. Kaya bibalang nagchismis sa mis. Ayaw na kay na palabi. Ay, Ayaw na palabi. Sik abi ba lang niya? Ako, wag yun. Nominated rin yun ko yun. Kanisi kagayat, giyag yung gilampor na silang Ted Pailo na itong mga panahon na. Ako na sulti kagayat para dili kay ang bugirom ko kay kung ikaw pa mo sulti. Ako na, ang mga katapat ni kagayat aning Golden Dove Awardee, mga national. Wala pa to sa una tong probinsya region ng kategory. Kani siya, laras. Gilampor nas ni kagayat. Ladies and gentlemen, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior. Sama ni Resma Junior. Gahi. Sama ni Rodrigo Directo Junior. Gahi. Ang buwelta ni Art hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagunang drugstore o mga pharmacy, labi na sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Huwag pa mo katilaw, ana, ha? So, layig yun ninyo ang kining Cherry C. Sa tinun-anay lang. So, nanay lang. Sus, tama yun. Di man gud may ganahan ana mo hype good kay. Ano, ako si Kuan, ana, pri ampun, wa ko kalakaw, pag mag-inom na kalakaw, ana. Ha? Ulo kaya, o pa'y papainom, i-interview rin nimo. Oo. Ana, mas mga pag yun lang, tamo ang makasinati. Kung Correct. sa kining among gipangkumar sa among mga kaugalingon, kung sa among mga bata, kay pwede man pambata ning Cherry C. Pwede. Ha? Right. Atong buwelta. Ibanhaw na sab sa mga kontra ni Rodrigo. Ang iya matud pang style nga sa kriminal, siya berdugo. Dugay ng buot sa mga dilawan na ang atong presidente sa International Criminal Court pakauwawan. Gusto yun nila si Digong nga sa mabugnaw rehas siya matanggong. I-capitalize sa oposisyon ang war on drugs sa administration. Gipolitika sa mga kanahan ang giyera kontra droga nga gadala untag kaayuhan. Wa nila lantawa nga diyang nahipos ang mga adik. Peace and order sa kadalanan tibok nasod nahimong matik. Apan alang sa kontra sa Pangulo, patay naman daw ang nahimong pulisiya sa gobyerno. Oy, unfair kini alang sa mga sundalog kapulisan. Kansang kinabuhi daghan sab kanilang nakabsan. Armado gyud ba ang mga puser? Daghang namatay ni panaw sa atong mga enforcer. Kining International Criminal Court di masabot nganong gapang hilabot. Ngano mag-apil-apil man kini sila sa pamaagi sa Pilipinas. Kansang katuyuan, limpyuhan lang ang nasod gikan sa mga drogas. Panawagan na mo sa ICC. Ang mga bisaya nga hawd og in English, i-translate kini. ICC. Amerika dapat palihog tutuki. Kay mas daghan ang patay sa Estados Unidos. Kay dito gadagdaghan ang galumlom nga mga tambaloslos. Kung wala giseryoso ang gera kontra droga, unsa na lang ka ang kaugmaon sa mga bata ta? Busa, saludo kami sa mga sundalo, pulis o PDEA. Kay delikado kaayo ang sangputanan sa droga. Kung ugaling dunay namatay o gapapulis-pulis ra ang mga nakapatay, sigurado mga durugista ra kini nga gaunay-unay kung basulon dahil ang gobyerno aron ilang malupaypay. Unsa day ang iyong gusto? Alam-alaman ang mga puser? Kung diya inyo mga anak mabiktima, diya na dahil mo mag-akir-akir? Sayod ba mo nga kung droga ang iskutan, tanang krimen baya halos droga ang tinugdan? Hoy, ICC o mga sakop sa mga dilaw, sama ka mo sa mga langaw nga
way mga hanaw, uli bagbag kamo sama ni Madam Lugaw.